mga urip no Allah na baluin tanong sa sambayang tanong andi ka pakalusod tanuron na itaga katanod na dunia bapia anto na mga betadun mga pipiaw di ina marata na taga kanakadun sa giyang kutwa oras amay ito ading ka di ka sembayang sa ayad na sangurang ka na sukadnan ka Rabbul Alamin kadi kalo-kalo na anak ka makuha aging kayamanan yan na permiunian agi ito sa Jannatul Firdaus. وما علينا إلا البلاغ المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صلوات الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pengintan muna si ikwallah ayamanan yan na gingka iya ke nagtanu saya na makuha matagupipya sa gingka iya mga pusutano sa unot si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Laidagyang mutua pianutula pagaritan mga susunan o ayamanan yan nakapanakuto na panapananggilaan ito kakagiyag ito idaw na niya na antunay ni na dusa na gugyang ko ito ayamanan yan na kabinasan yan sa amal tanong amyaw na oy ayaman ito pumagusayin tanong na yung ka iya mialoy mga ukit o di na mga syarat aging ka iya kapakalusod si iko kasurgaan Jannatul Firdaus kumanutuntan no kadi kalo na malutan no kung gudaan aging kaya mga ginawa tano makararani tanuron anta ka maawat tanuron upaman yan ka maawat tanuron na panamaran tanui makarani tanuron oy upmano makararani tanuron na pumanganin tanong si ikwallah ayam na niyan na baluy niyan matatap tanuro sa giyang kutuwa dirun di anto na ini nakanggalabaka kakagiginan so ini sugu nabi pumanganin niyo so kapakalusod ko surga na edna pang niyan niyo na sun sumapuroon maanaso Jannatu al-Firdaus. So Allah subhanahu wa ta'ala na mialo niyan sa isa Quran aging kaiyatigin na kad aflahal mu'minuna alladina hum fi salatihim khashi'un walladina hum 'anil lagwi mu'ridun walladina hum lizzakati fa'ilun walladina hum li furujihim hafidun walladina hum بأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Sunus wallahi ayamanan yan na rumiupawn saging kutua kapakasod urip niyan si saging kutua Jannatul Firdaus. Swalla na pituro yan na mata-mataan miya kaapas miya guntung so mga tao ay gira matatagusiran si ikus sambayang na sisiya paniran ay manan yan na amay kadisumbayang aging kutua manusia nasisya panian nabaw pa man na di sumbayang nasa lakaw katataguun sa gingkuto pa man akalian pamikiran niyan ito sumyalo yung mga ulama adna mga mu'min
ay gira manutua di sembayang na titu-titu aya makna niyan na ikaalakiran sa Allah na agusisya panira naging kutua oras hadiran di kasembayang sebab saso Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyakaisa na adna timpo apulala kausiran si kukiad kiran na pitiru yang ko bilala arihna ya Bilal pakadeke kami ka Bilal ko dunia oy ayamanan yan na pagbangin ka kamating ka so Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na andi ka pakalusudin sa giyang kutua sambayang na ini tagakyan dun so ayamanan yan na masuso a dunia apiyaan to na unusan ni mga kapya na mga awid akal na ini tagakyan to kaayas siyang urian siyang baian nasukad na niyan sa giyang kutua timpo masa oras adin yan di kasembayang oy nagiyo to yamanan yan na number one ng pamanasambayang nagiyo to iskita no na kagiya miyakalala umiyakal bulubud aging kaiya kap ke taswisar ketano kap kelusudir ketano aging kaiya setan na igira setan ko sambayang napala ketao na miyada aging ko katututuking kasaging ko to pamanading ka di kasembayang sa ikwalla ka alaka ka saging ko to mindudar paingka misesang ba ka so Allah sang ko takap simba ang kaun na sabab ro saging kutua setan na andi katanu ding kaun namagan sumagaan napakakasuyang kapman saging kutua ayam maadap kana su Allah si saging kutua pama na ding kadi kasembayang sa mga padaukit ami alo yung mga ulama tanu na bulaburo ni gira matanug subatiya o imam na pumakinagang ka tututuking aging kutua ka pumakinagang kaun oy na upakasabot ka sa Arab naging ko tayo mananian na maananian na di ka umbubulaga aging ko tayo pamana pamikiran ka oy kapara di ka mada sa aging ko tayo na ini na di ka di kasembayang nagupo manari ini po nakasapuunan naging aya pamikiran ka na miya kaliyo upama ka ad nagalebok ka na di ka diinggalebak ha upama ka di indegang di ka diindegang upama ka di magupisina na giutud na opisina kay matataguon sa giyang ko tao pa manasambayang ka na ayaw maanan yan na kanabaw to sambayang upama na para sa kalaksi ko Allah oy nagiuti pa naman namarantan amay ka kusalin aging kuta pamikiran nabudi siya ula kaya manan yan nakatanudan ka mana miya alin aging kuta pamikiran ka napakakaswayang kaun natama sa giutud ni masuaka oy kasabab sa aging ka iya setan na pesesatan niya ng ka manusia ka aya minus na ano mo na ikalabati sa aging kuta pamana bagre udi nakala aging kuta pamana simbang ka balas ka agiutu sa setan na mga urip no Allah na baluin tanong sa sambayang tanong andi ka pakalusod tanuron na itaga katanod na dunia bapiyaan to na mga betadun mga pipiyaw di inamarata na taga kanakadun sa giyang kutwa oras amay ito ading ka di kasembayang sa ayad na sangurang ka na sukadnan ka Arabul Alamin kadi kalo na anak ka makwa aging kayamanan yan na permiunian agi ito sa Jannatul Firdaus ay ni rupa wallah aging ko to mga tao adi sa sambayang na maalak kan siran si iku Allah oy maalak kan siran si iku Allah kenapa emanan yan na giyong ko ta pamikiran niran na salakawan to na ini nakatataguin nun laginan iisa apadami aluya syarat akim ganun wala saging kuto akapakasudog si saging kutwa surga Jannatul Firdaus aginan suka puro ano mga surga ikadua ami aloy sa Quran naging utatingin na waladina hum anil lagwi mu'ridun
Yang ku tua tigu Allah amangat tau. Ai gira mini pesagawa iran. Gira mia bekurira mia umairan agi yang ku tua lahu. Mga gelub kaya mana nian nada akipan tagian. Nana tiliku danira. Diram pelilingain di sirano na mana nian na ketembang. Si isagiang ku tau pamana mga gelub kalagu da aban ya da abang ku aguna. Laidu mga simba na di mi itong. Oy. Agiang ku tua galabak kakagi galabak kaya mana nian na lagu aya mana nian na galabak kailang. Agiang ku tua mga tao apa kasul nunu Allah na ikadu tua rupaniran ai gira mini pesagawa iran agiang ku tua lagu mga galabak kau paman ada akipan tagian si iku agama na magaan sumagaan na itagakiran tali kudaniran na mga muslim mga muslimah na upama ka kegedam tanunan si iku ginawa tanu na ayaw makna niyan na panalamat tingka sa madaklos si iku suwala ka upama na ibibigay niyan reka agyang kutuay kadua naunaw udi ina tuos sa agyang kutap began wallah sa agyang kutua kasurgaan ajannatul firdaus. Ikatlo mialoy naging walladina hum lizakati fa'ilun. Ususiran to ating wallah asu mga zakatira na mata-mataan na didanding galabakan. Gusto mga tawating wallah aso zakat na siku kaya pa kanisa butamukiran na ibugairan agyong kuto hakon wala sa ayam na niyan na kumpleto. O paman adirang perwaruanan sa may ito ami bugairan. Kapumagitong niran ng pia na sa din sa miya sugat to nagyang kuto zakat na ipembugairan na para sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kakagi susaitan na anto na ini ba na punamanamuran yung manonduman na yay kapakalaang kutua syahwang ka. Giyong kuta bubaya ka sa giyong kuta tamo ka akiling kaya mananian na kelebatan. Pantag sa giyong kuta kabugay sa zakat. Adna miya nga gugulaw-lawon. Sa giyong ka iya mga ingtenu. Sa giyong kuta kaya pagitungan yan sa kuta tamo kaya na mala kakagya gatusan kamilyon. Amag mbuto na zakat. Uwid na daniyan taro sa magay kay ni pangungudasan niya pangkupamilya niyan. Naro miyara uto syaitan. Kagi utui andid na kiating unabi kapikiran ka agyang ko tayong bugay ka. Ibarat to sadaka na bugay dengan sang uta oras ka ubang ka titali ka kakira utak agyang ko to syaitan. Kana mi alo yung nabi ya gupuno to matalik na sumanga syaitan ko street ka hay. Nawaya kada kalian na magatos na langur kad nuto ay manan yan nanggapos. Langun rakad nuto ay manan yan na penguyaw. Sino nga rin palabati agyang kayo pamanatamok ka? Uy, ikumiskin ka. Ubag yung kaya ka palabati nga sa mga zakat o diin na mga sadaka. Na ginan. Ayaw mo anan yan. Nasabab sa ngutak kini pangungudas niya nun. Na ayaw niya tiru pamilya niyan. Natigyan na sinarya na namala. Oy, bagay ka sa kabaya ka. Daw to mandilengan. Nagitim yang gulaw-la. Na ayaw maana na kung gito na miya po kasaging ko tuwa ikatalawa barato buwan ang bagan wala saging ko tuwa kasurgaan Jannatul Firdaus. Oy, na mga Muslim na pimanaan tanu, tiarjuma tanu, aging kaya tutulan wala, saging kaya Quran, pantag saging kutua Jannatul Firdaus, na upamakap kegegatanuanan, na ayamanan yan, nami ako ang aging kutua ikatlo baratubun, sipatan, oy, na panalamating kasu Allah subhanahu wa ta'ala. Mga Muslim, na siya man saging ko takipumbugayin tanurong sang ko hak wala na kanaman uto ubang pakalabat na kenabang pakabangkrap saging ko tayo mananian na tamok ka
Kaya mana niyan, na ikusuti ito ginawang ka, ikusuti agim ko tatamok ka, nagyuto ka pembalo niyan, abaraka, ayaw mana niyan, na pamakapamumulan na pagtu na pagunga. Okay. Kau pamaka ikulaklak, ikubangkrap, na miya bangkrap parajahi, kata aging yapagaria ka, na mana niyan, na miya kasun sa Saudi, miya tiro. Okay. Na lagi dagiyan ko tatimpo amiro, na miya ilay din umbul amatako, akag yung ko tadiran di pamugan sa ayaman niyan na zakat ito seko soldu saulan na ipoon sa kapipita na yaka pendekit na mau masuk duhur na makasumba yang atau sa duhur na itataros man taman sa asar mapasadip man na taman sa maghrib. Oy nana pupunga babalak kaaging ka iya kiuwi sa mga karton tigang guaraban to na ria pugidan ka na tigin na pirak pulos tingin na inuanan, natingin na ipumugay rajahya ayam na zakat. Nasisag yung uta soldo sa ulan, napiray kibugay nga roon na liyay na no mga tao na inilaya kadaya kalilida mga truck na roon di pa masayro. Kaya manan yan na madakla tawab sumru, sumaya manan yan na kapapatutanon. Oy, anto na imiyas wa Iran. Bunda kay mito pagkataka paging kayo pamananatamukiran. Panabayan na ito pamanay kalurklop. Kataman sa yung utay sa kong mga rajahi na iniisi yung isak bimbas isa ko ay manan yan na bibiyagapan na yung kutuwa tigiyan na pangaliakan, pangaliami ubaad na diyumi kakuwaan sa zakat sa iko mga tamo kami kagi miyada kadakla ngay ang mga katataguan nun, mga syarikat na ayat tigi bimbas na baganiw din so diyang kaaging kutuwa kay tungan niyo na umaniniyo sa pangaliyo sa ububudin daak o pamanaad na daro kataroto piada niyo kako ay kung mga tamukiyo sabab sang uta din niyo kay isipa na nainwatigian kau pamaka giuto na mini sobranian na miya baluya sa dekaniyo oy na miya da kanu sa gim kutaw pamana maalang-alang kanuron na gitu mga Muslim nataman din man to na budnab di imagumarg aging ko to atamo kaging ko ta mga tawa pamilya arrajahi. Ikapat na aging ko tatigin na walladina hum li furujihim hafidun. Yung ko tatig wala ang mga tao amiarat ya si ikwallah. Aso mga frigiran, ini katawiran, na siniapiran, o basiran makasina. Why? Piala guyon nira, naging ko to mga ukita, kapakaya-aya kapakambutin, naging ko ta kapakasina. Na siniapiran noon, aanto na iniba na ginawiran, o basiran mitaluga sa giyang ko to kazina, malagi sumama agugiyang ko to emananian na dato. Why? Na ginan ipad antunay ni ba na buntal aging kutua pekalusud wala magan wala sa aging kutantunay ni na jannatu al firdaus oy asinya piran su ginawairan sa aging kutua kapakasina oy ayam mananya piya magawatawatan dira piya magawatawatira naging kuta mangukit. Wai kakagya kepa kaya buku digaw siya pa na ginawang ka kapusungga sa giyang kuto mga darpa o pa man nakatawan ka din oy napala kita na miya gawi ka aging kuto syaitan nana miya tago ka sa giyang kuto manan niya na peligro oy nagupuon na ka manggulaw la nana ayam anan niya nakanabaw to padkubaratubuan o pakalusod sa giyang kuto jannatul firdaus aging kutuas tao anto na inibana danian masyap aging kutu ini piyamalungan yan ikaliman aging uta walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un giyang kutu mga tawatig wala aswini sarigkiran nayamanan niya na sinyapiran ini tunayran aging kuto pa manasarigkiran
ibarat tu siarigang ka sa upama na kagigiyong ko tua tao kaya sipatan niya na ginawa niyan natigi na pagariko sirigan na kan saka saan din ni kapatayakan nagiyong ka iya tamok minitagakakan na udi nagiyong ka iya tamok kay sa sariga karaka na bugan na ka sa kataya sumbugan kaon na amay kami agagang kauto miyatay ibarat na minitunayin ka sa giyong kutwa pitiro iyan ang baganon na ayaman na niyan na kasasarigan ka. Siniya pa ka agiyong kutwa pa ma na inibugayar ka asarig wanto na iniba na pagariya ka. Na padanan sa agiyong kutwa barat tubuan agiyong kutwa ang baganon Allah sa agiyong kutwa anto na iniba na Jannatul Firdaus. Ikanam, naging kutuwa ahdihim ra'un. Giyang kutuwa tawa, swinibigay niya nakapasadan. Igiram niya kay pusadan wa. Betuman niya. Betuman saya mana niya nakapasadan. Oy, ayaw mo di tabi umi ko ay pamana. Kaya di patan niya na pure. Oy, kakagya sumanusia na darpa akalipat. Oy, darpa au pamana. Pekelipat, nagup keribat. Na ayaman na niyan na dan yang bubah. Nagupong ka mabaluya matumanan. Sagiyong kutwa kapag ipupasada kubapi anto na kapupasada. Si iko di kapupasaya. Si iko di ayaman na niyan nakapumagay sa tunay ni ba na mga kapasadan. Napupukatumang karoo. Sa ayaman na niyan na para si iko Allah. Na ikan naman na buntal ayaman na niyan na ititilaga dun wala agyong kutwa kasurgaan Jannatul Firdaus. Upo man so surang auto kami abaloy ka adika kesarigan dika petuman na aya malaon na sa dunia na kaya rarangita nga mga tao. Oy sagyong kutwa yaman na niyan na betad ka paparangayan ka adika petuman sa pasad. Ikapito, lagi ilas yan, lagi ngayatig wala. Walladina hum ala salawatihim yuhafidun. Ulaika humul warithuna alladina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. So siranutu atig wala, aso mga sambayangiran, nasisya peniran. Sisiya peniran lagi yang kutu mga sambuyang. Mga paradu. Naginan manatig wala sa mga tao amya kawaris. Pekawaris sa giyang kutu kasurgaan Firdaus na siram penatig wala na ketatap siranon. Ayaman na niya na titu-titu kaya warisaniran. Ketatap siranon kenapa siranon bukuda. Kaya mana niyan na di sila nunung kuda na mga urip Allah na siap pentanu pipia aging kaya mga sambayang tanu mamang ni tanu sa ikwala sa taufikan tanu niyan sa titu-titu sa aging kaya mga sambayang tanu ama siap tanu di malebu daya mana niyan nakap kay pusian. Oy bapi ada may pus na ayaman na niyan na ba nga bupian nalokonan kapagkududun. Nagi utuso ini rupa penuh nabiya panita di tanu tuma penguda-uda ya ditabi inay giraman utua mga emergency kakagiya padanan sa sifat amunafik. Aging kanana gira na edinin di kapasim ini gira pagkuda aging kuta waktu. Wah kakagiya bu adinian di kasembayang na asar bukili yung mga taway mana niyan na di sembayang apa di sekaniyang ko mga muslim. Na giyong ka iya kapanambayang tanong sa mga wajib na miya kaysa na iniisyo ko nabi ayul amal ahabu ilallah ito na iamala kebubayaan at ito-tito si iku Allah natigin na as-salatu liwaktiha suka sumbayangi ko sambayang si iku waktu niyan. Na pernah pada mi ada nabi na sudin so pagam-paganay ko waktu niyan
nagiuti pina kami akapia-pia. Oi, kenapa pamana badi ke pakai seku mangorian tu. Nagiutui tiara lebih runu Nabi. Agiung ko to ande ni kapakalu sudah giung ko to waktu. Nanto na ini ba nakasumbayangan ka sa jamaah. Amay ka pagkeparwa di ka di makasumbayang sa jamaah. Oi. Nana ginan. Mana niyan? Na masya siap tanu agiung ka iya sambayang tanu anto na ini ba na mga wajib na penariu bata nurun mi umana nguta mga sunnah ratiba udi inagiung kuta mga sunata mimberang para si ikwalla nana masyap tanu tu nana naud nanan saya mananian na penadamat tinggal si Allah saya mananian na taufiqan kanian libu din reka agiung kutua mga syarat amang galabakaka agiutu ikakeku angka sagiung kutua surga ajannatu al-firdaus. So mga muslim na antunini ba na panamana tanui makwa tanuanan oy mabalu itanu titu miarat ya si kualla galabakan tanu agi ang kutua mga pipia mga amalu salih kalagi daging kaya penayatan na pitiru Allah innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala matana susiran itu ami amaratiya na piamaratiran su Allah hingga lebu kesiran sa mga amal salih ngagaysin ang absuan tano na amal salih kaya na miadi na bagi ini ranang utang mga surga firdaus as nun siram pakadarpa aku tatap siranon sa disiranon pakaawa oy nana ay mana niyan na para ti antano su Allah palagu yun tano ang utami ado ya pagarita no kapan ako to oy apa kay dito sa gim ko ta para ti aya oy nana so kinirupaan no Rasulullah ko kita kapurati as iku Allah oy kapurati as iku Rasul sallallahu alaihi wasallam nana madaon naging kuto mga kapanakuto aya penariu bumi yakad niya din naging utami alo niya nakapanakuto mga itu nana ginan mga urip nola piano tutanuanan kadi kalo nana tiada kalanta nuron na upamaka may ito amya kawatanuron nani man ay kataruto patanuron oy saging kaya mga rupaan paganero naging kuto mga tawa ira si ikusambo yang iran na maalakan sirang ku Allah kenapa sira na upamana salah ko mapipikiriran giyang kuto mga tawa gira niya balakiran niya umayran naging kuto mga galubak kada aba niyang bali naptili kudaniran giyang kuto mga tawa ipinbagairan susakatiran sa tarutok ayaman niya na titu apang pinggal bakiran ikatlo to ikapat naging ko to mga tawa sinia pira naging ko tay ni kamanusia Iran sa iku kapakazina ikalima naging ko to mga tawa tumanira naging ko to mga sarigkiran kanam naging ko to mga tao aswini bugairan nakapasadan nasisya peniran sa ayaman niyan na tumaniran ikapito naging ko ta mga tao at titu asisya panira naging ko ta sambuyang iran upama na ba adna may puso na bayran da kasimbuyangi pananagunta mananiran isiran din di kasimbuyangi sagim ko tuwa waktu niyan si sagim ko tuwa kapaparunian di tabi sa mga emergency nagupuon na kanan mangguda-uda na panalamat nga suwala sa miya kalala abaluin kaniya na matatapakasan sagiyang kananayaman niyan na mga baratubuan ka insyaallah na miya padagkasang kutwa mga tao aanto na iniba na ini tidak gedun wala agiyang kananakasurga na mapuro asu jannatul firdaus so sabapro na nasayatan na butamana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.